One. Ma'am, kung mukaon kuno kag ice cream, imong tilaan o imuhang kitkiton o ubon? Tilapan. Depende kung unsay gusto, pwede sa tilapan niya inig ub-ubon dayon. Pwede ub-ubon una, dayon tilapan kay lami na. Tilapan, sir. Kay Ambot lang, tilapan usual ang buhaton. Hindi ko magtilap. Ubon? Tilapan. Kay Lami man. Sakit man. Ko magtilap. Kaunon. Ton. Alam yung tilapan, ma'am. Matataga man lagi nimo ang kalami sa ice cream. Ice cream ang kahan. Ha? Lain man ka ice cream ba? Ang tilapan jud na, ma'am. Kay para makuan gyud mo kung sa joy lasa bitaw, ma'am. Lasa sa? Ice cream gana. Tilapan. Kay lami. Tilapan, mas lami mo kung tilapan kay matagamtan man nimo ang kalami. Pauman, ubo-ubon tanan, kira. Man!